Kung siya hindi. Mga ka-idol, naghana sa mga tao mga ka-idol. Ano ba? Uy! Oh, kamu deh. Away duyog. Dali! So, na ba ko kay kondari ko eh. Loy kayo kay. Oh, bilang mo na to. Bilang mo na to. Oh, unya dapit ani no ka naman. Kari mo kuskos. So manaygon ko sila boss. Ini gumana na manaygon at ato na mo dito para makadawat ng bugas. Sige. Musika. So atong nanay ni Halusos nga naghatag og mga bugas, grabe ka limpyo sila mga bugas ang ipanghatag karon. Sa pagdili na sudanan. Humay sudanan pa. Humay sudanan pa. Ya ko lang. Nayabag walang di nayabag basta kay mutugtog. Dapi mo kay mo to. Oh, natin mo kay dahan ra mga sakyan. Ga. Tong dapat. Dito po ni Mat. Ambot mo nito, ini ko nito. So pagkakaroon dagan pa kayong tao ga. Sulod pa mga tao. Dito na mo gikan? Hindi kaya mo kalibog. Oh, ako kay kabuy. Sige lang. Tama pa man ninyo hapon gud. Layo ba mo ah. Amo ninyo le. Ninya. Sir. Untag. Ada ninya. Di maya pa Adeo. Oh, ingon ni aron sa tempo, ingon ni aron. Indog. Anak ni Maria. Insakto siyang kabulan, insakto siyang kabulan. Ay utang ipagyagan, nangutang na ang madiguran. Sa'y ngalan sa bata, ang ngalan din ay sa bata si Jesus, pinimutya. Pasimba, kita kahapon. Ego ni Aron, sa langit akong kalipay maayo, Pasko nagsadan, Eliso at tagalan, maayong tagatagan, angay pa sa panundukan sa pastelo sa inyong agdan. Anak din, o din ni Ama.